Lingaw o daw hudyaka ang pagbukas sa Brigada Eskwela sa Dakbayan sa Talisay. Mapasalamaton ang mga DepEd official sa Dakbayan sa gipatigbabaw nga spirit of volunteerism sa tanan. Mulungtad sulod sa usa ka semana ang Brigada Eskwela aron hingpit na nga mapangandaman ang pagbukas sa klase. Si Chona Carion sa report. I hereby declare the 2019 Brigada Eskwela formally open. Pormal nang gibuksan karong adlaw ang Brigada Eskwela 2019 sa Talisay City Division. Usa kini ka semana nga kalihukan aron pag-andam sa mga tunghaan sa pagbukas na sa klase karong Hunyo 3. Ang mga gimbuhaton naglakip sa pagpanglimpyo sa mga classroom ug palibot sa tunghaan, pag-ayom-ayom sa gubaon nga mga lingkuranan ug pagpamintal sa mga bungbong. Gitambungan ang kalihukan sa mga magtutudlo sa nagkalain-laing tunghaan sa Dakbayan sa Talisay, mga ginikanan, tinun-an ug ubang stakeholders. Ang Department of Education cannot make it alone. Kami dili mi makahimo pag-andam sa mga eskwelahan nga kami lang mo na nga niawhag mi sa tanang mga education stakeholders magtabang na mo nga maablihan pag-ayo o manindot ang atong mga eskwelahan pag-abli sa klase. Mapasalamaton si Dr. Monisit nga mipatigbabaw ang spirit of volunteerism alang sa luwas, limpyo o komportable nga lugar alang sa mga tinun-an. Apan gidugang ni Monisit nga kuwang gihapon ang school building sa Dakbayan. Sa miaging school year, gibada-banang mikapin sa 60,000 ka mga tinun-an sa elementary ug high school ang na-enroll sa Talisay City Division ug gipaabot nga musaka pa kini karong school year 2019-2020. Ang problema sa eskwelahan, permanente man yun na siya kay magkadaghan ang atong population, magkadaghan ang mga bata. So we will need more classrooms, more teachers, and more educational materials for our children. So muna nga niawhag mi sa tanang mga education stakeholders nga duyugan mi o kanang tabangan mi nga haron manindot gyud ang edukasyon sa mga bata sa Talisay. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.